Hello mga kapobre! Hi mga kapobre! Ani ako si kapobre nga nagbalot in taon sa handog na munting kanang pinaskuhan para sa akong kaunting viewers. Nga. Mao ni mga kapobre unsa ka kuha na mag-package. Kuan ba ni og subaybayi ko taon ninyo mga kapobre sa akong sa akong munting kuan, sa akong small YouTuber ba. Sa mao ni mga kapobre hinahinay tawag kog kuan. Nisod ko diri kay ako maninggi gipik-pik ba ang mga sinina para masulod jud siya. Kay lisod magdini mo ni sa pikpikon kay di ba sulod sao na lang. Ang plastic, dan kindunat, ang sod, noog. Hay, humana. Na mahilunan ako muna ani maputos na jud ni siya kay kuan ka ng ma-deliver na ba. Ya. Bisan ginagmay basta gikan sa puso na to ba ginasing-kasing. Ay bilak nabilak na hinungtuloy. Masulog ka nung napabaya do. Ambi sa to asukar bi. Uy, pariyo ko sa sukar to rabi. Katong 2 ka kilo Awas si sukar. Rocky. Hi Rocky. Si Rocky, uy. Asukar. Ma, nadiskilid ang asukar ayaw putol-putula. Saan po na siya iya mo? Awas si Rocky, Tibon. Kawawa kayo. Habit na mapuno. Naamatoy usa ka. Pila ko, diga. Usa ka. Diga po na makasya. Ihatag na usa ka pobre sa ang usa. Iwan na dira kay hatag sa kusla ibahin na. Aray, Diyos ko Lord. Kinahanglan gini siya na ako gini siya ikon kay para makuan mo. Hindi ka English laban ni mga mabuak ba niya. Itunusan na yung uban bi kana oh. Kana mga naikang cabs, rail cabs. Uy, naminaw din sila nako ka. Agay. Nabali ng pangalan ni Upli. Di bali-balian. Diari ray butang, diari. Ni Rocky, uy, mao. Para ni sa akong mga kung kisa man tong wala pa taon. Oy, isang pangalan. Wa makasabot sa ako ang nganong naging paki ko. Kini akong pag-impaki para ni sa akong mga Avid viewers. Kay small YouTuber raman ta, kay mga small YouTuber raman ta. Dili man ta pare sa artista nga usang upload na milyon na kaagad kanang kuan. Pasalamat ano ni nga kuha pasalamat sa akong mga pipilahay ra nga YouTuber taon ako ba kay small YouTuber man di man ta kuan jud ni YouTuber. Unang lipay na lang ko sa akong mga views nga bisag 50 ra nakabuk. Kinahanglan naman jud ni nga ako ni siyang i-kuan sa may pangalan. Di kumaot naman ang pangani Lia Buntol eh. Hindi ko, ay, dili pala yun na ano. Kinsa pangalan ma? Lia Buntol. Isa din kalain. So, mao ni mga kapobre. Og maning kamuto ni nako nga papuno ni kay aw kanang masudyo ni tanan kay napay daghang nuog ihatag ni. Hilaso nako. Yung sao pa na to. Tibon, mura man nino.
Abi nagkapi kay mabasag. Ipasok ni diri. Ya. Kini kinsa ang pangani? Sharmalum. Rocky, kapoy kay ka. But you have to go out because you have to poo. Yeah? No tulog-tulog. No acting like that. So, mao ni mga kapubri. Pinubri, bahalag pinubri, basta pinasingkasing mao ni giingon, bahalag pubri, basta hilason. Hilason jud kay tanan. Unsa nang hilason? Basta hilason. Ya. Kuan mga kapobre, manginaot ko ninyo ta nga kanang kuan kanang malipay mo sa akong gihatag ninyo nga bisag ginagmay. Na day malipay ko nang naong. Unsa ni tsura sa malipay? Mga na. Malipay. Malipay taw mo unta mo sa akong ginagmay pinaskuhan ninyo. Ganahan ko. Mao ni ang akong katas sa pag-part-time na kong ginagmay nga. Unsa lagi itsura sa malipay? Ana. Unsa? Kanang bahala na mo diag mo husga mo asa hustisya ning nagawaya oy. Pero kini ang katas sa akong pag-part-time na kada semana mag-part-time ko unya. Tanawa imporma diha. Ano pala ordinary ang Yung nani ang mao ni ang katas sa akong pag-part-time nga kada semana mo part-time ko batay-batay, mo hapit ay kog mall, mo palit kog ginagmay nga sabon. Oh. Si Inday Saiki. Kumot ang papel. Na bahala na niyo basta kay Asang shirt ni Saiki? na isud ako dira. Sige na, bilisan mo na. What so good kay Roy kinsa ni Mercy. Kanon. Naman di pang pagwapa pod ang Shino. Kini. Ako ni paning gamuton nga mapuno jud ni. Masirado ni siya dali kay para kuha ni sunod adlaw kay manghawa na ba ta diri. Hala, uy lang sa. Yeah. Kan natin ba na? Ayan. Kuha nini. Aray. Kapirin ibo. Kay honey stable man eh. Yan na lang kay. Kuan. Ay. Kini siya. Hi, mga kapobre. Bahalag kapoy. Basta hilason. Mao na ni mga kapobre. Pila na ka minuto ba isa? 10.
kuan pa na kay basta nasulod na nako. Mga kapobre basta para karon kay nasulod na nako ang uban diri, malinaw na akong nahuna at least na contribute na ako sila batanan ba nga ingon ana. So hala napadi kang kuan. Dili kang honey hasil di Jesus. Hasil di Jesus. Oh, diyan. Ikaw na pagsuntok ka, anak pa, biyak itong kuan. So, mao na to mga kapobre nya. Mao ni mga kapobre ang akong munting handog nako nga pamasko sa inyo. Nagpasalamat ko karon nga puno na siya o naana na siya kay napay idagdag na pay mga sinina, pay babawan ako pero ako ni siyang gingani bauning balki kay di man sa ko gusto nga isahog-sahog lang ya daghang maglalis di ba? Mas may nang mausa siya og dinin lang ko to mga kapobre og salamat sa inyong mga suportar og kanang og kanang ayo-ayo mga kapobre og salamat og daghang salamat sa inyong pagsuportar sa akong YouTube channel Alona Tampos og sa katong wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel palihog og subscribe Alona Tampos og salamat mga kapobre. Thank you for watching. See you on my next video.